Shout out ko sa driver gahapon nga mahiling magbugal-bugal ngadto sa iyang isikataw. Ako mahimo ayaw na otro buhat ay dili maayo nang imong gibuhat. Musumbalik gyapon na dagan sa imong paningabuhi. Kay dili man maayo ang imong binuhatan. Ani na sa mga kaidol. Gahapon mga kaidol, napahulay ko dito sa kuan diya dapit sa atbang diya sa Sulpicio tungod sa kuan tungod sa hagdanan kay katulugon man ko nangita kog landong unya kay guwapo man diya katulugan kay na may mga dagkong mga kahoy mga nara landong kayo so diya ko napakilid ko da kilid kayo unya sa akong pagparking dito wala pa'y sakyanan sa akong atubangan. Paingon ko dito sa bading siyempre ang akong tricycle doon paingon po dito walang tulog ko mga kaidol tulog ug sa akong pagmata mga kaidol ug sa akong pagmata naanay dakong sakyanan sa akong atubangan so ako'y pero okay na ko ato mga kaidol wala lang to sa akong huna-huna karon gining pagkutang mata ana ko na naghukas man ko ilis ana sa taod sa kalo kunya tao dayon dis kani sa tawag kani slim bag unya wala pa to siya mag-andar mga kaidol katong sakyanan nga nasa akong atubangan unya karon pag kuan na ako pag ingkod na ako diri sa akong motor kay paingon ako mo drive pag igo pagpaandar nako mga kaidol nidungan po siya andar mga kaidol ang nasa akong atubangan nga dakong sakyanan mga kaidol nidungan siya andar unya largo dayon siya kuan mga kaidol largo dayon siya baking ana dayon siya so iya kong giatangan mga kaidol napiit ko mga kaidol mao ni siya mga kaidol sistema na mo mga kaidol nga napiit in taon ko diha nga nagpaabot ko mga hapit oras siguro ana nagsigig paabot siya og anus asya ka larga ay di man po gumubuhi og istorya kay galing masuko ba mahimo na hinong lalis mao lang ako na lang giagwanta mga kaidol nagpaabot ko mga kaidol basta dugaya mga kaidol gilaay ko mga kaidol ug anus asya mo larga mga kaidol so mao ni siya mga kaidol sistema ng mga kaidol kay og wala pa niya pagpadagan niya nakita man dayon niya nga nag-ana ko sa cellphone dali man dayon kog paandar mga kaidol kay galig pigiron ko ba dali dayon kog paandar sa cellphone ana dayon ko so mo ni nakuha karon sa kamera mga kaidol kay ug pananglitan siguro wala niya nakita nga nakuan kog cellphone wa ibawi ato unsa pigiran bagay ko niya ato so na ko gamayng mensahe ngadto sa driver ani nga sakyanan nga kung mahimo kabalugid ko nga iya yung gituyo kay sa pag-ana nako ilis tod sa kalo ana wala pa to mag-andar tong sakyanan na pag-ana na ako sa yabi kay mo pandar nako largo na yun siya andar ana na yun siya atang na yun sa akong kilid iya kong gi-screenan mga tong naalang ko gamayng advice tong driver atong sakyanan nga kung pananglitan man gani imong gituyo to ug unsay imong plano sa ako unang kung mahimo nga dili na nimo na siya otrohon kay wala may nakabalo sa imong mga plano pero ang Ginoo sa una-una pa lang nimo daan sa una-una pa lang nimo daan nakabalo na ang Ginoo nga dili maayo ang imong plano ngadto sa imong sigataw unya kay dili man maayo ang imong mga plano so wala ganahe ang Ginoo sa imong gibuhat so
ug unsa day atong gitanom mo ay atong anihon. So kato nga time kay naglikay naman lagi butag himog dili maayo. So gisipti ko sa Ginoo, gitagaan ko niya og taas nga pasensya nga makaya nako ang imong gibuhat, wala ko nakabuhig sakit nga istorya kay gisipti ko sa Ginoo. Ikaw nga sige ka, ikaw nga planado ang imong mga dili maayo nga buhat nga to sa imong isig ka tao. Kabalo ang Ginoo kung perminti mo na ginabuhat, makakita ra gyud ka, makakita ra ka. Ako gisipti ko sa Ginoo kay nakita man pud sa Ginoo nga naglikay nako sa dili maayo mga buhat. Pero ikaw kung magsigi ka himog dili maayo, bugal-bugal nga to sa imong kapwa driver, makakita ra gyud ka kapantay nimo. Makuan gyud ka, matagbaw gyud ka. Makakita ra ka kamats bitaw nimo nga pareha pud nimo nga dili maayo nga pagkatao. Kana magsugat mo ang inyong magsugat mo inyong kamaayo ana aron mga human gyud mong duha.